Pasapatos yun. Pasapatos. Sa Davids din mga. Balado na ano muna. Oo, balado na ano lang. Seven, 3. Eight, 10. Thirteen, 8. Takal na ladyer. Na? Pwede rin. Oo. 1 month jamo. Alakbaka mo ko po siya. Ako po siya. 10, 15. Magaling.
babae yun. Yung lalaki na talaga na eh. Babae yun mag-upload. Nakapag-abroad siya. Tumama niya pa. 12 set point 20 na. Ang pa kanya aliwa niya. So, Di? result ka. Wala eh. 20 set point 13 na. Nakba ka. Forma na. Ay, Alvin. Bakbakan na, Jer. Oh, yan. Dime! Second set na yan.